Apo din ay pamatan lo sa tira. Apo new doctor in Timberland. Kiko may na din ba pirapamen PC exams. Na may matimaning garments of maksay keng ma. Siya may na garments ang amdaw kamisay. Nekiseso ni tiyo kay biralo. Iseden kita mo Mistry ka mambose. Sarap niyo pikay mo ben niyo lumbraleng matan pambawe. Iseden kita mo Mistry ka mambose. Gusto niyo ibabay tayo na. Nung ikas ang beauty sa tumaydi. Kadiga alikat katupaking ba. Minister malukidi kay bawe Mistry my new. Siyo ba ni si turaman ni siyo garment nga magay. Siyo may na garments ang amdaw kamisay. Nakiseso di siyo kay biralo. Iseden kiben mo Mistry ka mabose. Sarang niyo pikay mo ben niyo lumbraleng matan pambawe. Iseden kiben mo Mistry ka mabose. Gusto niyo ibabay tanay. Yeah. Oh oh oh, oh oh, oh oh oh, oh oh. Oh oh oh, oh oh, oh oh, oh oh. Electrician plumber painter carpenter ay silang ngam siyang bawat sisi. Simatang ang mahal na mangam sa iyong matang mimiki wisi magay puyin na tayo lonely yeah. Nangikitira babe, ikikitira babe hay mong ngam si kenjilong kang dawoya. Sisisang maniyo sa ngam kam siyo keng kang lutan ni den. Diyo may na garments ang ngam daw kamisay. Nakiseso na tiyo kay biralo. Iseden kitan bong Mistry ka mabose. Sarang niyo pikay bong den niyo lumbraleng